sa Do or Die Game 5 karong Miyerkules ang San Mig Coffee Bixers sa Rain or Shine Elasto Painters sa finals sa PBA Governor's Cup. Kinihuman impresibong naangkon sa Painters ang Game 4 kagahapon batok sa San Mig 79-88 ug natabla ang serye sa 2-2. Nangulo alang sa Painters ang ilang import nga si Arizona Reed nga adunay 22 points ug ni Paul Lee ug Gabe Norwood nga adunay tag 14 points. Nakontrolar sa Painters ang duwa pagtungtong sa second quarter ug namintinar nila ang bintaha hangtod sa katapusang gutlo. Ang San Mig gipanguluhan ni Marcus Blakely sa iyang 21 points.